Ako si Tirso. Ginaingon, oh, nakasakos kong pagkabana. Pero kung mangutana mo kung may kabit ba ko, aw, ang akong itubag ninyo, wa. Kay wa man may relasyon sa maong babae. Igo man ako siya nga gitilawan. Kay mamugos man, mao ni ang nitabo sa akong kinabuhi nga dili ginako mahimong may kalimtan. Pita, kuyawan mo na tani mo magdawi. Kadit man ka sa kong atubangan? Sige na po, Terso. Unsa man ba? Uyap na ta, sige na. Hoy, Magda. Ayaw taong pagpakawawi ng imong kaugalingon dayo eh. Babae kang buhat. Unya, ikaw mamugos sa laki. Unya, ako pagid taon nga doon ako isawa. Naibaw bitaw ko nga babae kong buhat. Pero naingon lang ko ini kay nakagusto ko nimo. Kadaghan nas lalaki nga nanguyab na ko ah, pero silang tanan busted kay wa ko'y gusto nila kay Magda. ikaw. Magda, tinala ko kasulti nimo ha. Pangitag lalaki nga way asawa. Ayaw taon ko minyo ko. Minyo ka bitaw pero gitutukan nimo maayo ang akong Lakra kay akong tutoy no. Tungod sa nipis na kong sinina nga akong gisulob no. Lakra oh. Lakra kay no. Nindot ba ka, guwapa? Oh, sige no. Panminyo lang taon ko. Sige, hindi ka na. Terso, balik sa ba! Terso, ay sa pagbiya ba! Terso! Ang amaw ay wala gid maminaw nako. Ay, ambot ba sa iyo nakagusto man ko ani niya, uy. Ganahan kay ko niya. Ganahan kay ko ni Tirso. Daling. Unsa? Ingon na nang gibuhat ni Magda nimo? O lagi. Gibabagan ka sa agianan o gipanguyaban ka? Botong panghanaw eh. Unsa na ba naman siya eh? Di ba manunta siya nga may asawa ko? Anong? Ako magiging initan og mayo? Ako may iyang kikabungan? Yapag ning bayhana da, bi gani bi. Sulngon ko gani ning animal Ay, bi. ay, ayaw, day, ayaw, day. Pasag din siya eh. Ang importante, nga dili ko magpada niya. Basta bayo ha. Ayaw baya kit pa dani ha. May rabasad na siya og lawas, unya may tsura sab. Day, di na ko mulingi paglaing na babae, day, kay naa ka in taon nga akong asawa. Kana ang i-promise ko nimo, day, daling. Salamat, Dong. Tana na, tas kwarto na. Bago pa baya kong liko, ug wa pa ko makaihi. Mao ba? Tana, day, kwarto ta. Kay kitkiton ko ng imong wa pagkaihi. Tana, day. No. Nayabag ka naman in town, oy Magda. Nganong ka na magisterso ang gusto nimong panguyaban, may asawa naman na. Ambot sad ma, uy. Ngano ka patay kay ko anang Tirso sad, uy. Bagal tingig atubangan, kay ibog man kay ka. Usa sad na ma. Bagal kay atubangan. Unya, gwapo sad. Saba diya, oy. Pero Magda, wa kay ugma nga mapaabot anang tawana, oy pananglit tubayan ka man gyud ana niya. Igo ka lang pahimuslan. Unya pagkahuman, talikdan ka kay minyo na gud na. Kung magkarelasyon man gani mi, mangita kog paagi nga mabalhin diri nako iyang gugma. Buhaton ako ang tanan ma. Ay, kanimo. Oh. Lagi. Uy, Mayo! hala. Nangkaring! Si Imok man ronak. Ay, daan man to siyang nagsulti di ay. Ganihan nagtagbo mi didto dan. Mamisita ko no siya nimo. Na, murag gidangat. Wa ko'y gusto na niya, ay papaulian na siya. Agoy. Kaisog. Nabuang mo ning bata. Samot ikaw ay ibog ako ang anak ni mo, Dong. Dong Imok! Dong, ikaw day na, Dong! Ah, Isog kay na siya. Ambot lang uroy niya. Kay baw tingaling wa kay gusto. Mama sad uy, di ko moatubang ana niya, ikay atubang niya, bahala ka. Dong! Ah, nak, magtinarong ng tao nimo, di ka. Tinarong niya na, nga pinahong man ang iya ka isog ana niya. Ah, joke ra man gud na gud kabaw gyud na siyang imok. Tarong nga lang po nagatubang nak uy. Balibari lang gud sa bugnaw nga pagkasulti. Atubanga day. Oh, day Magna. No. Lumay-lumay ba kas tingog nimo gay na isog kay katamparuson ti kay noon diha. Day. Mauna, sorry ha, busted ka ha. Dili ikaw ang gusto ko nga akong mauyab. Si Terso nga bana ni Daling ang akong gihigugma og dili ikaw. Magaling kang Oh. kupal ka. Unsa day? Siga imong mata no. Ikaw ni higugma ni Bay Tirso? Oh! Nihigugma ka sa lalaki nga dunay asawa? Oo, imok. Og ikaw, migo man gyud mo no, ingna siya bi. Tabangi ko bi. Gusto ko magkauyab mi. Sige na mo. Grabe man pud ka day Magda eh. Sa man nakakagrabe oy. Pun-a man sa nimo ang kasakit sa akong dughan. Chor! Gibasted pa ko nimo. Unya imo ba gyud kong sugoon nga panguyaban ka ni Bay Tirso? Aw kung dili ka mosugod sa ipabuhat ako nimo, di ta ka pugson. Sige na, makalakaw na ka. Busted na ka. Og salamat na lang sa imong gugma ha. Og magampo ko nga makakita kag babae nga maoy mauyab nimo og mahigugma nimo nga tinuod. Baita eh. Ikaw unta nga akong gihugma ganun. Saba ay saba diha ay. Gugma ni ka kalitok. Oh. Lakaw na, lakaw na. Natapos na akong pagpakikatubag nimo. Lakaw na. Sige. Adto na ko. Apan kini lang ang timan eh. Unsa man? Samtang daga ka pa, may paglaong pa ko nimo nga maako ka. Goodbye! May rasa kay paraw ka. Nahibaw man ko ba matinud-anon kas imong gugma diri nako mo. Pero pasaylo agid ko. Wa ko'y gusto nimo bisan gamay. Mao ba, bay mo? Mao na Bay Tirso? Gibasti daw sa ko ni Magda gabi eh. O siya gusto na ako. Ug akong gisakitan pag-ayo, kay diha siya nakagusto nimo nga may asawa ka man unta. Ambot ng bayana eh. Niya man siya, maibog na ko. Minyo man ko. Basin may aong ka sa imong bunal bay, patanawa ko bi. Anak man ko nuna. Basta lalaki nga may aom sa bunal, iwagan gid og babae. O man taon ko'y awom sa akong bunal taon eh. Kita ko na ko bi. Ikaw nung mura ka bayot. Tanaw ti kang buanga ka. Pero dako kog bunal mo na. Dako kog bunal. Ako may luoy bay. Oo, gamay nimo. Dili ay. Oo. Way aom akong bunal. Oo. Unya. Tinuod gud bay. Gamay gud ako bunal bay. Tanawa. Masahi ila na oy, kada kadlawon. Ikilay masahi bay bi. Inat inata. Ikilay masahi bay. Una-una lang niya, all by myself ka. Oh, Para mutaas ang imog, mutambok. oh. Salamat sa mga bulawanong tambag bay. Nindot kasi tambag sa. Oh. Ah, doon na ba isahe nga mutukan ang akong gana. Ha? Sex. Ha? Nya, wa sa bay nga akong asawa. Mao na akong nabalakan bay. Kung kalit magpakita ka na ako sa Magda, na human. Basig madako, may labtan ako siya. Kuyawan ko. Ayaw tong sige hilabti bay, maluoy ka. Dako ra ba ng imo? Bungka gining iya kung may sa imo. Ayaw ton bay. Maluoy ka bay Tirso. May balakan mo karon? Opa, 2 hours daling sa ilang probinsya da. Ah, mga usa ka semana pa. Usa pa to siya mauli din eh. Usa ka semana siya dito. Mao ba? Hmm. Nya. Balaka kang kalit tunga diri. Magdao nya, dinihon ka. Opa, lahi ra ba sa ng bayana eh. Basig madako. Bida sa bihana, ang anhap siya ni may asawa. Lahi niya lami pag yun pa. Basta mo ang. Lahi nga lami. Oh, bitaw, tinuod bitaw na. Lahi nga lami. Mao Armi lagi. pa na siya na ako, biyudo mo ako. Koy klaro. Bida. Kita ka ni Ako sa inon nga. Kita layo yab day. Ako layo yab ba. Tuskig pa man ning ako taon. Eh, Mura man ning bulinaw sa naga, tuskig kayo. Ah, makakuha pa ning 5 ka round day. Pa. Oh, uy, ikaw na sad ning kalit nga miali sa kuagianan. Noong sa mantang kaon, noong sa mantang ka magdawin, noong sa man ka. Tukar bagana na korona. Ah, may night ka taga ni kanab. Kana mao nay gusto nako nga imo kong mahinaykan Terso. Oh, Sige na po. Okay, ay, imo kong kusog gihakan sa ngabin. Mapriso ka. Kamutan nimo. Eh. Tas amo Ay, gihakan na. ko na. Ay, ah. Mas mama Rospay, ako nang usa. Tanadayon ba? Ano po? Oo, man sa doon ang akong asawa sa amo. Gahi lagi Unya, na. oh, lagi tukar kang kung gana sa sex. Sige, tana. At kita sa inyo. Tana! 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 Ah. Kalami. Duga ni imong buso. Ah, Tirso, kalami nimo, Tirso. Tirso, I love you. Ah, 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 kumot-kumot. Kalami. Kalami, ana, Tirso. Tirso. Alibi. Kini na sa imong buso. Tilab na kawa pa. Kilap na eh. Ana, ah, ah. Pwede ni kilap. Oo, sa to. Nilaptik. Nilaptik sa kong puso doon sa to. Gahi ako na to, good. Ah, tambok. Tambok. Ah, kana pa, sige pa. Kana, ah, Tirso, kalami. Tila, uy. Ah, ah, Kilapan na lang. Ah, kalami. Kinuha na. Ah, kalami. Eh, sige, tila niya. Ah, ipasuot na, uy. Ah, Ganigi ko. kawa pa. Sige. Ako ni Iwa. Ah, wa pa di ay. Sige na tayo. Mo na ni? Ang imo ba? Karon. Ah, magpaabot. Ah, kalami. Ah, kalami. Dong, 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 Tirso. Ah, kalami. Ah, paspasag kayo, oy! Ah, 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 kalami. Nagising yun, nagising. Tirso, I love you. Agay, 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 I love you, I love you. Ah, ah. May nitabo gyud namo ni Magda na itong higayuna. Pero human sa nitabo, kilikayan ko na siya. Wa may relasyon. Igo ko na siyang gitilawan. Kaya siya man po nang namugos. Una-unahon man kayo. Bahala siya. Bago ito makasama ang kaagi ni Terso, dinining tulumanon. What's the style? Bahala siya i-style.